Hello, mga kuya Goy, for today's video, mga kuya Goy, mo tirada na punta, pero bago ta mo tirada, mga kuya Goy, shout out sa nato kay murag gimingaw na sila sa tuwa. Shout out sa nato diha, mga kuya Goy, atong mga viewers, non-viewers, pero nagasubaybay, nagasuporta sa atong mga tirada. Daghan kay salamat sa inyo. Unya, once again, mga kuya Goy, shout out nato diha si Mr. Judy Mark Aleria, Ma'am Eleanor Pobre, Jan Jan Vlog, Ronel Honrada, shout out the idol, Teresa Baldaba Tidor, shout out og sa ako ang solid kay nga supporters diha si Mr. Brandon Carlo Damalerio, shout out sa inyo tanan. Ug walay langan-langan, kuya Goy, mo tirada na ta karong adlaw, pagkalabli. Si kinsa may tawaran ni sod sa kong area o nagangad-hangad ba sa mga saging do dako hilabtunon ning tawana ba singgitan di ko nato ito hala minsan may tan-aw niya yung saging. Hoy! Uy, Karen! Kinsa ka? Kinsa po ka? Ako'y tagiya diri sa Lubiya. Baka may tagiya sa Pikas area. Nya, unsa problema? Naw sumot mo ka sa kong area. Kay ni sulod. Naglaag ra mo gudri, nagtanaw-tanaw ko sa imong area ba kay murag hawan kayo ba, giunsa nimo ni pagtirada? Ay, kumatik-atika kay mga tirada. Ngawat yung kadiri saging ba? Unsay nangawat? Ako ang mo ng area das Pikas? Kasi niya nga nisulod mo ka sa kong area. Kaya di ko batag saging diri ba? Dili, bus oy, dili, bus oy, ayo pag-ana. Bus, ayo, bus, dili ako mangilabot, bus oy, naman pugoy area diha, bus. Ibog lang ko sa imong area, bus ba kay nindot kay pagka-plaster ba. Ay na, sige, nagpangawala ang mga saging diri, may explain pa ka. Bus, relax lang na, bus, relax ha, bus. Amigo lagi ta, bus. Ay, ayaw kabala ka, bus. Goods lagi ni, bus, goods, bus. Say goods, say goods. Di ta ni maayo mo hat trespassing raw. Unsa man trespassing, bus? Explain ako, bus. Viral na ron ng trespassing, bus. Viral si mo mata. Ang trespassing kanang musulod ka sa kalugar na dili imo ha ba? Ay, mao din ang trespassing, bus. Katong nakita na ko imong asawa, bus. Ug kato si pare, bus, nasulod si pare sa inyong balay, bus. Unsa may tawag ka na, bus? Trespassing po na, bus. Naman si pare sa inyong balay sulod. Kabalo ka to, bus. Ay, binuang ang imo ha ba? Hawa labi siya. Ako abling area diri ba sing matigbasan ta pa hawa adagan ha hawa andri hawa. Ayaw na, bus, ayaw na, bus, maninood man ka, bus, ayaw pa na, bus, ayaw.